Hello! Ang atong ulam ay sardines, Chinese sardines guys. Ako na lang siyang, kani siya para subak, unta ni siya sa mga utanon diri no niya. Kay hapit na dito siya ma-expire, ato siya isuwa guys. Wa pa ko kahibaw og kano sa ami maka kuan gyud. Kano sa ami makaluto og utanon diri kay alam hibaw na mo nga sige lag holiday diri. So, ato siyang isuwa ganahan ko ani kay ngano nabito siya black beans pero dili siya para akong ligwatan kay gahi man. Ang sud niya kay usa ka buok pero dako kayo. Usara ba ni? Duha di ay uy nya di na ko mahurot ni. Di na ko ni mahurot guys. Usa ka kaon so atong bahi noon tanawa. Ganahan man ko aning kuana kay ngano na siya black beans pa niya. Ang black beans niya kay dili kay siya para dried. Brand niya kay nani. This is Chinese sardines. Naanta. Naileson akong alaga da sala. Kaon sa ko kay ngano maghuwat ko niya 1 hour man niya siya wa pay kaon pud. Lami siya dai. Natukan ko. Lamian ko. Suway kong palit ani ba ipa-box para makatry po sila.
O guys. Paitlog, totoo nun.